So maayong buntag udto naman dai quiz. So for today's video mga quiz kay atong i-check ang atong nahinog nga kuan diri quiz ay. Siya ang atong gipahinog. Tan-awa halaka. Makasimilya na kita quiz. Yes. Lemon cedar. Grabe yung mga bunga quiz. Mora ni ang natigayon na nasay bulak, namulak na po. Napod sa makalibre na taan ni quiz. Nya. Atong kamatis sala medyo dagpo-dagpo na sila. Chadang ato ang gihigot. Nog sa kamunggay. Ato nang kuhaon. Kay basig na mangayo. Hala ka din ha. Atong tagaan. So atong kuhaon quiz. Higot na ka din ha. Atong kuskus, atong sayaw. Content creator pa mo. Hala. Salitan. Tabi-tabi kay utun na po. Ala, nakakuha na ko. Sa mga din ha. Oo. Ha? Nalang dayon ko kay tagaan ta mo quiz. Grabe kadaghan ani. Nindot is tanan. Sa mga yo. Muhan ni oh. Grabe. Dako kay tanan quiz. Punuan. Ito ni siyang anugon ka ay uy. Kisay mo tanom daghan ka ayo. Grabe daghan na. So napa quiz ay akong pa. So mo na siya quiz ang mga punuan sa kamunggay. So makita ninyo din ha, grabe kadaghan. So kanang kita quiz kay dili ni amo ha. Sa likod ni namo quiz. Wala pa gigamit sa tag-iya onya, daghan kay mga kamunggay. Abunda sa kamunggay diring dapita quiz. Bisag adlaw-adlaw pa ka magutan or lawoy ba na, lawoy man sa ilaha pero utan man tawag sa mua quiz. Daghan kay kamunggay. So kanang likod na ko kaya kuanan na siyang giputlan nakita ninyo na ay kuan. Nakita ninyo nga naay mga nitubo. Nya karon kay alas 12 marong dako. Kuyaw ugma witkan taan ni rong kuana ron. So mao na siya tan-awa. Okay, so mauna na siya mga quiz. Sa may mga ayo din hag mga kuan. Yung itanom. Pagtanom mo kay nindot kay ni siya. Nindot kayo ang turok sa kamunggay. Yung na lagi na yun. Umawa. Fine curry. Chila. White lingaw. Content creator pa more. Umawa na. Hoy. Naman sa mga rin. Kapadalang. Ayo. Palit ko. Koko. Unsam ka din na. Ha. Palit ko, koy. Nakabuhi. Dali, ambak. Champ. Dali. Chung. Adlok mo po di eh. Ali, ambak, chak. Champ, koy. Ang kapon. Apir. Apir, uy. Ay, ha? Apir.